Grade 3 student nga palabang sa karsada padung na sa ilang eskwelahan na dasmagan sa usa ka motorsiklo patay. Nahitabo kini mag-alas 6 kaganihang buntag sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City. Ang report ni Nico Sereno. Gidala pa sa ospital ang 9 anyos nga batang lalaki nga usa ka grade 3 student human madumbuli kaganihang buntag apan namatay gyud ang bata. Nadasmagan sa usa ka motorsiklo samtang patabok na unta sa kalsada padung sa iyang eskwelahan. Ang driver sa motor gitanggong na karon sa Lapu-Lapu Detention Facility. Nangayo kini og dispensa sa nahitabo ug miasoy nga dili kadto tinuyuan. Wa lang kuno siya nakabantay sa pagtabok sa bata. Tarong guys sa daplin na midpid. Katong naik. Nakustunga nga kuan. Katong naik. Kog pet gas. Kalit lang gyud. Kalit sa sigdagan jud. Asa dapit yung Wa ko katong magdahom sang labang siya. Kay andan hawan ba kay sanan. Nagpaabot pang driver kinsa usa ka kusinero sa iyang amo alang sa pagpakigsabot sa pamilya sa batang namatay. Apan mipadayag kini og kaandam nga mutabang. Represent sa ako nila nga akong tabangan sila. Mapensahan ko dire. Reckless imprudence resulting to homicide ang ipasaka nga kaso batok sa driver sa motor. Gitambagan sa kapulisan ang mga nagmaneho labi na haduol sa mga eskwelahan nga daghang kabataan. Ato yun ang batayan ang kanang mga school zone o tanaw na to na mga intersection or pedestrian lane. Magbinantayon gyud nga mo minor man gyud na mo basic gyud sa motorista. Then defensive driving gyud ta pirmi. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.